Wa nga ni. Gimingaw naman ko sa akong mga amigo. Musta nakaato sila natoy no? La Berta, Residencio. Ay, padulong ni Tiguanes ako mga gwapong amigo. Puya sa ulit trabaho eh. Uy, Bing! Uy! Musta naman ka, Bing? Grabe sa'yo, makaya sa buntag shot, gapon. Baguro ko nag-istorya sa imo, babuhi pa de ka? Galas ka, boy, pakayo eh. Bagura ko na umas akong module. Dagang kay pabuhat sa mama eh, nagugas ko plato. Nalimpyo po og balay. Nga, ayaw pagkuhan sa imong mama. Sundog ka sa ako, tanawa kong kinabuhi. Walay pamilya. Walay nagunaw sa ako, Ako libre ko mo, inom ko sa akong gusto. Unya ka ng module, wala kay kaugmaon, anak. Basta na ka to sila natuyog si Mr. Bones dito ba? Ay, naabot na dyan ko sa mga barkada. Asa rin napitan ilang balay nila. Gusto para rin mga buanga, oh. Inom na gridros pa, makabagbaba ba? Pinin yung bataan, di ba? Hi! Pero kaning inom, makadungag ni resistensya. O inom sa, Lagi payat ang magikay ka. Magbukog na lamang ka. wala ka nagtanaw aning lawasa mo ni lawas ng pangromansa. Kanay mo ang lawas, mo na ang lawas sa kargador. Ha? Kargador na nga nanang lawas mo na. Kung ako pa sa imo, mag-inom-inom ka para mawalaan ka og kuan sa imong lawas, fats. Asti na pa na aram mag-release na Kevin. Release lang, nag-text-text din sa kuwari. Musta na mga kips? Uy, si Dinis! Shoo! Ali, shoo! Wangay! Nabot na di ka? Mr. Bones, musta naman ka? Uy, Nan. Tabuka na ni mo eh. Uy, Nis, kumusta naman ka? Gwapo naman kami puruman eh. Di naman ka na mo kaila. Grabe, sige lang makagino mong reader si noon nga. Awan ni mong tiyan ni mo, nagka-giligidlay na ni mong tiyan. Oh, susiin ako, Mr. Bones. Yawa, ano Grabe kayo, anong bus din eh. Ay, Busdins! Dili na lang ka, Busdins. Ayun lang. Ako lang magulitan ni kay Sigma. Sudlan unya nig mga talaban ni. Hugaw mo. Uy, sa ni hugaw ni? Ay, akong sinina, bay. Sina eh. Lasgawa ninyo nga bangko dari wa man ni mga Busdins. hugas ninyo nga bangko dari. Wapo, kayo kagsuot, Busdins. Tapdan tag sakit ani. Oh, Yung ina yung mga abog-abog ninyo kamot. Istorya lang ta, istorya lang. Ano lang, kalma lang, istorya lang ta. ay, istorya na ta. Musta naman mong duha? Lahian sa una busoy. Sa una mo ra magagalugbate boss ka. Imong kuhan day ngipon, Busdins ba? Nakuha naman din Lo. ang ngipon, no? Nanay, ni bunga, oh. Dati boss din magtulo na naman nabilin. Nagpabutang. Ay pag ito sa una tulo karon kay gani kinadungagan. Sige lang tag sigo po gasolina do Saudi. Oh, kapoy kayo mo na tong pangarta na to ani. Pwede ko mga apply sa mga boss. Kung apply ka, sabayan tiga mga apply mo ka. Ay wala man na. Busdins, basig kinawat nung sakyanan niya. Ay dili eh. Dako na ko pundo dito. Kita ka lang ka sa mga alahas na ko nga Ay, siya to. pakita na ko na sinyaw niya. Sa man ni? Kahubog ni? Oh. Mo ni inyong ilimno ninyo? Oh, chamchurum. Wala na dari chamchurum. Wala man na sa Busdins, gihatag na sa akong amo ka to. Pulutan, Naglabay kong basura ba? Nakitaan man ako na siya sa Tapos basurahan. sa man ni mo ni inyong nga pulutan ninyo maka UTI man ni. Kailangan niyo mga lawas ninyo. Oh, tawa na sobrag kaon. Bubutor diyan. Grabe po ka busoy. Lagi. Oh, isa pod. Paano taas sa buhok ko? Mura na ni manunggabay niya dito sa kuan eh. Pero Busdins, kanani nagid na akong lawas. No, ang buka no, mura naman gani si Piolo. Dulo na kayo na Busdins. Kuhan, Koreano ba? K-pop ba? Mura? Mo man ang uso. Boss, ay bati ka. Boss, suludan na si mo. Bitaw. Boss, nami mga chocolate dalawa. May na lang makakaon mo tag chocolate kay Saudi pod. Grabe gutom ra ba kayo unsa nang orasan alas 12 na. Itaw pagkaon mo nya ra tilawas ako sa inyong pulutan ha. Pasensya na kayo sa among pulutan, Busdins. Nya ra kanon sa ako ni sa man mga lasa sa mga pulutan ninyo. Sa klase mo ano ni may karni dai? Saan man ni? Wa man gyapon ka na sa Busdins. Tingka di ka ginahan sa among pulutan. Kuwang di ka. Kaon na lang ko kayo. Gutom naman. Oh, Ay, sorry, Busdins. sige ka. Abigin ako nagluto mo gani. May kabalo no kay ni kalit ang pag-abot. Ako raman to una nag-inom diri Busdins. Kaya nakabot si Natoy. Bagikan pa nag-module si Natoy. Giingnan ako na din na siya mag-eskwela. Kay wala man siya makuha nga kurso nga presidente. Pero sa kuha ba ni eskwela kung pila ka tuig. Wala ko ni eskwela na lang. Kaya wala may presidente gud na kuhaan. Kana tama Kasi kini sulod mo. na Busdins. Daro mo ni akong sulod sa akong ipandala na akong aslang bugata. Gika pa ni Saudi ni. Natoy ba? Yan eh.
Ritos ay lagi kay. Tanaw branded ra ba yan niyo? Paninaagi o bagbagnos ba? Kita na bus ba? Ang suludan niyo. Tawagan niyo bus. Bus din siya. Dara mo na biswe ni siya. Biswe ni siya nga brand. Gisakyan bus din sa. Basig mo na imong gisulod nimo imong lawas di. Hindi. Tara. Wala kami. Sa kaling Bus, hindi na makatanaw bus. Kitaon ta mo sa suludan ni. Nawa nakalisod ako gabriyan nung saon ni. Ano bus, balik din mo bus kay di ba ka mapre bus. Kinawat ra gyud. Uang ni bus, madamay taan ni bus. Mo na lang na bus din bi, gunit bi basig dili nimo ba. Tara, mo na akong regalo sa inyo ha. Kana, mo na akong regalo sa inyo ha. Puglia Rosso. Why no Italy? Wan, mo na mong ginainom. Doon na toy. Wan, mo na mong ginainom dito. Shot ni mo nag gamay lang kaayo. Piti na nimong ihi, di na ganahan mo inom, matulog na ka diretso. Ay bus din, expire naman ni 2021 naman taro 2019. Ah, galas gawan mo bus, iluan mangguro minimo bus. Okay ra na siya kay kuno nga lagi na yung tiblada. Italy Oh my God. 2020 naman ni bus. Pansus na ni bus ba. Oh, bus, chat sa bus. Oh, Uy, basla pa na usam ni basuhan ni nga. Di ba nagkapasar ni sa mga ni unga ni? gabi po Ang takal man ni sa oil ni traktor ni. Ay pag ginanasa mo bus. Daraw na ako imported nga baso. Daraw pakita na ko ni sa inyo ha. Kani siya mo pag yun yung pagsugon ako og flight padulong ito sa Saudi. Sige na ako ni gilabay kay antiko ni nga baso ni. Mukapi kanig. Di na ka mabutang og kape na ni si kape daan. Pasa man, pasa ra man diri. Mo tanawa grabe na kung baso mo na kung pinakaantigo nga baso. bus. Ay si paggunit diha kay bawal ni gunitan ni ako ar ning baso maka sigo pa ni. Labtanon kay nagkamot ning bataa ba. Di na karagani, grabe po di. Busy ra bagay ka mong sigig module niya. Kabos no. Tanaw ka sa kung baso nga kuan kay ni ako rin makagunit ani. Uy, buta. Tagayin mo yan na bus. Katagam na ko ani kay kung magsikag inom ridos ni mahog taya ang imong baba. Oh, Delikado ni sa Saudi kay ang ginainom na mo dito asiti. Paglugawa no. Asiti gasolina. oh. Mo nang mainom ka ni wala ni tama. Sisir, gasolina. Ang tanduay niyo dito, ang asiti. Asiti. Banto gra ito mga tao. Kani siya ang tama ni ani mura kag pakainom mo isilaga. Bus, mo kuan ako sa mga bus ba, magtan-aw ko sa mga ba ng labaw naman ang bungot sa imong ilong bus. Alam mo nang makatungtong kag Saudi, kailangan mo gyud mo patas-on imong bungot sa imong ilong. Ipraasam na bus. Pwede ka malubutan no. Okay, para dili ka nagkarahon. Ay. Bus, saba man kay imong bag bus, pas nga nay tao di asunod. Hindi pulutan dara bus. Sa man pulutan ni Elisa na to ni pulutan ni Nabi kanang lami-lami ba kanang buhi pa. Ha? Pwede di ay. Pulutan buhi. Katila naman ka mo chicken sa Saudi. Wala pa bus. Opa. Manok lang nga Bisaya diri nya kinawat gid silingan. Pangit na kani kay dili ni sa silingan. Unsa ni sulod na bus? Sa kuan ni barkada. Gikan pa nag Saudi bus. Hindi ka balik Saudi ni. Nangadlawon pa na dito bus. Tagba kog tago ani gisuksok pa na ko ni sa kuwang pantalon. Ra. Kay party may scanning. Dala ang manok. Wa kayo bus ay dato kay kag dadalaw kag manok diri. Bus bawal Okay. man sa airport bus. Sa Saudi magunamos lay kuan ko sekreto to nga biya anak manukod niya kay inganyo ka di. Masabaw ninyo kay ang may anon. Bus bata pa man na imo. Hili kay kag bata mo tira man kag bata bus maka child abuse na bus. Kapulo magas manukod. Mr. Bones. Natoy. Pag mukaon mong manok ayon nang guwang kay gahi gina. Bata gyud. Kay pagtilaw ninyo mahurot gyud ninyo kaon kay gamay man. Tawa. Sama sa itkuan ba itulukan ba? Pag mukaon ka sa kuan itulukan kag may ra gyud na putahi mo kanon. Mo din na bus. Dito lutuan na dito okay para makasigop na tag sabaw. Sige bus din. Paluto na lang sa barkada na to dito. Matay man malo siya sa kuha bus. Iyalaw tuikon. Yan ay okay man gani. Busy naman gani mabuangan. Kanto na kami lutuan. Sige lami ala. Nanda kay mga manok luto ng manok sila. Bisa na tuhanan ni. Oh, Bulki ayo ano ba? Ay, sinja kay kasama pulutan sa mga Bakit naman kung si tao yung naglutan mo, may klaro naglutan na. Kami ang ulo. Gusto na naman A few moments later. Kaya ko na nalako niya eh. Sinja kay busa kay busy kami sa module na mo di sa Ay, mga kira. Lo. Ulit tay pulutan na lagi. Oh, abi na di ka ganahan na bus. Ba sige ikaw ni kaon na to eh. Wala, busy kay kuno kay
Pangita ako sa akong teacher kay Ana ka boss, di ka mukhaon na namong pulutan. Let's go, tulo man to kabuok. Di pa na ako nagurot ni kanira man akong gikaon nga pagkaon ngano mang nangawala man duha dia. Ano mo pasinginlan man ko ninyo. Daghan dag kwarta dire nya kanira tong awayan ni. Wow, ano ba soy? Ito boss, ako boss ba nang labi? Mintilaw ra kay ko sa inyong pulutan kay way lami. Kabalo ba ka boss nangita pa may bakal para makapalit mi anak. Pulutan niya, ana aram wala jud ko katilaw boss ba, bisag isa ra boss ba. Let's go, ano ba soy? ni Di dalaw lay kag pulutan boss, buhi man pud lutuon pa namo. Boss, wa man gyapon ka na usab boss, kaon pulutan ra man imong giapas guro diri boss. Ingon ka Sama dato ni ka boss, boss. Kabalo mo Lakaw na ko boss. A few inches later. Kanya, boss. Paray daw mininato sa imong sakyanan. Ay. Mo na akong ginaandaman. Pasakyon ta mo sa kuha mo bagong sakyanan. Sige, itorta mo. Mo dagan lagi ni boss. Dagan ni bulan ni Go, kuyawa na boss. Boss, karon ro ka sakay ani. Dali mo ba ni boss ang iyang kwet? Seatbelt. Sa pag di na mauna, mali na yung Aw, ano ni? mo, mabangga ta na.